Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga makatag-og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Maylin, 15 anyos, usa ka grade 10 student, gikan sa gihongan Negros Oriental. Punto medical o behavioral kining akong suliran. Bahin ni sa pagbuli sa akong mga classmates nako. Nga sila si Rochelle, Mer, Jane, Shian, John, G, Char, Kath, ug Des. Grabe na gyud ang ilang gibuhat nako. Maong nakahuna-huna ako upadan ninyo aning akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ina ang mga panghita ko. Good morning, Ma. Oh, naligo ka naman di ay, Milin. Sa'yo, hagulin mo naligo. Huwag ka tugnawa. Kandingon ka ba yaon ta? Dili na karon maoy. Maliko na ko pirmi. Oh, maayoy noon. Eh, nakahuna-huna ka na ni Ana. Ang bulihon man ko sa akong mga classmates nga bako kuno ko. Nisa? Ngano ingon ana ding uban ako mga classmates, Ma. Pirmi raman silang makakitag ikabuli na ako. Sama sa unsa ba? Kanang wa kay ligo lagi. Usara na. Nganlan ko nila og baho. Ingon pa nila nga bugo sad kuno ko. Unsa? Oh, kun maon na, Milin. Pagtuon. Aron dili sila makaingon nga bugo ka. Og maka-answer gyud ka kay nagtuon ka man. Ako naman ang nasolusyonan, Ma. Nagtuon ako ug naghimo na sad ko sa akong homework. Pero kaning usa nga ilang gibuli na ako. Unsaon man ni nako? Ha? Kay nga naman di ay. May lain pa silang giburin mo. Dako ko na kog ilong. Unsa? Unsaon man ni nako, Ma? Kana. Murag wa ko hilaing ikatambag ni mo, ana da. Eskwela lang yun day, ha? Eskwela tarong. Aron makatrabaho ka o makakwarta. Aron makapausab ka unyaan ang imong ilong. Masunod ko aning among klasong nga halos ang tanan. May nga na kong tili maong. Bantog lang na kay baho palibot. Oh, Di adre ang baho og dakot ilong. Oy! Simo ko ron. Dili na ilong. sabi sila ay. Tara. Aliw sa ning milinoy. Baho na. Ang gawas ka tanan. Kay makataas man na siya nga siya lang usa diri sa ilong. Apat pa na siya. Tara. Sobra na gini sila. Hindi ako may eskwela, uy. Miabot kit ko sa
sa punto nga gusto na kumundang sa akong pag-eskwela kay dili na nako makaya ang pagpangbuli sa akong mga classmates nako. Lain kay paminawon, maglikay silang tanan nako kay baho kuno ko nga maliko man unta ko matag adlaw. Pero may magud ko nilang katawan og likayan. Unya, Unsa? Mundang ka sa imong pag-eskwela nimo? di na nako kaya pagpangbuli sa mga classmates pa. Sakit na kaayo. Isa man na sila. Atuon ako. Ay nalanggod pangitag ko po, God. Pasagdi na lang na sila. Usa na gid ang sulbad aron dili na ko nila mabuli pa. Mundang na lang kong eskwela aron na namo. Wala mo bully na ako. Dili ka mundang sa pag-eskwela, ha? Milin? Ingna ko kung bulihon ka pa nila. Kaya tuon gid ako ng mga bata. Pa. Ani lang ko din nga classroom. Kaya may nag-classroom din eh. Dini lang ko magtuon. Di ko makatarong og tuon sa among classroom kay sigihan man ko bully sa mga classmates. Magtuon ako. Oh. May nanglapay na kog bato. Kisa man ka ha? Naanda po. Kain man kayo ng lapay na ako, no? Pahala mo daw eh. Mapadayin ko tuon. Aron, dili na ako bulihan sa mga classmates ng pugo ko. Tawar nyo! Oo, huwag yun lagi si Maylin. Kay, di pa madlo. Tawar ka. Ang grupo man dahil ni Chan nga gusto kay mang bully na ako. Gibully na sab ko nila ay. Ma, pwede ko mapalit laing eskwelahan. Ha? Uy, ano mo balhin mang kag-eskwelahan, Milen? Nikapoy na git ko sa mang bully na ako, maoy. Oh, naisgutan bitaw ng papa ni mo na ako. Sige, gihapon sila pambuli ni mo. Ha? Kaya ato na silang ikeha. Ha? Pwede di ay, ma? Usahay, mo question ko sa kong kaugalingon kung angay pa ba kumabuhi sa kalibutan nga murag dili man malipay ang mga tao sa kong palibot. Ligtayan man ko sa kong mga classmates. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, sigihan kog bully sa kong mga classmates nga bugo kuno ko, baho, dakog ilong, ug abat kuno ko. Sobra na gyud kaayo. Unsaon man ako sa pag-adjust sa mga tao nga ingon ani ka puli. Ikaduhang pangutana, halos matag adlaw, may ikasulti gid silang bati o ikasaway nako. Ganong may mga tao man nga ingon ini. Daghan na ba gid sila nga makasinabot og bully nako. Ikatulong pangutana, naningkamot ba gid unta kung dili mo react, pero murag supra naman gyud. Dili gid kalikayan nga ma-depress ko. Unsaon man ako ni pagdawat. Ikaupat og katapusan, ingon sa akong mama, pwede ko nun ni silang makiha. Tinuod ba? Mapriso ba sila? Pero maluoy man sa ko nga mapriso sila. Mga siyam gid sila kabuok. Unsa may akong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Maylin. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako. Psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist. O mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makuto nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga ang kadto kunong dili mo lingi siyang gigikanan dili kuno makaabot sa gusto niyang padulngan. Very basic di siya nga saying na kadtong mga kwartahan na da, mga sikat na kayo, di na gani mo bisita
bisita sa ilang barangay kay sikat na lagi. Dili na mao. Nalang mutagad gyapon ka sa imong mga kanhi ka bata ya sa inyong barangay kay mao maning kinabuhi Dili ba sa tanang higayon nga musikat ka? basig mabali ang panahon. Okay? Ay di kuno ka makaabot imong gustong adtuan ug di ka managad og balik kaning imong na himamat sa unang mga panahon. Ang atong magtatampo karong adlaw si Maylin. Ay bata pa man si Maylin. Grade 10 pa ni, no? Unsa ni siya? Ginhulngan, Negros Oriental. Ginhulngan, Negros Oriental. So, dako, mga igo na ba ito sa bagyo ng Ginhulngan? No? Inaot nga, dili dako og kadaot diha sa inyo sa Ginhulngan. Kay, murag diha ba ito naglandfall diha sa inyo, no? Okay? So may akong i-great town. Limot naman kong kisay mga taga Ginhulngan. Pero na ako'y gawiran diri, mga taga diin man ni sila na may taga Sibunga. Mga Marie Hardware, Naga City, Alicabo Family. Diya ba siguro ni sa Kantawan, Salumi, Ninya, Victoria, Albert ug si Victor, nga Nestor Arivalo, Emmanuel Tumala Salinggi, Rosemary Yangyang Salinggi, Chay Karin Meredith, Maria P. Panyong Pantialis na, buhol naman Pantialis na. Okay, so atong mga guards diya sa atong mga guwapo nga mga security officers diya sa DOH, DRC, Argao. Yung pagpaminaw, asan naman ito inyong listahan? Wag tang naman to. Basta kay Adiara, Jerome Solis, Saldi Tampos, Lloyd Pokong, ug si Jeffrey Luberas. Musta naman mo diya sa Argao. Ug taga Negros, taga Bella Hermosa, no? Mga Navarro family. Taga Diham Tennis Nikar dapit. Silang si Maricor. Maricar, Nikar Navarro, sa pilido ng Basiluti, no? Anyway, ang problema ni Maylin is behavioral, no? Bullying. Murag bullying, no? Kining bullying mong god porbida di gini maayo, no? Unang pangutana, gisigi ko og bully sa akong mga classmate nga bugo kuno ko, baho, dakog ilong, abat kuno ko. Sobra na kaayo unsaon nako sa pag-adjust sa mga tawo nga nag-ingon ani ka bully. Well, diya sa inyong eskwelahan, Marley, natay mga guidance counselors, no? Isumbong niya sa imong maestra o sa principal o sa guidance counselor para makol ang atensyon ng mga classmate nimo nagsigig bully nimo name calling, dili gyud kay kining pagbully magulo sa des mga hinungdan nganong sa estudyante di na musod mo deteriorate ang iyang performance unya mao na negative ang mahitabo. So ayaw na lang ka nang itago, isulti din si mong teacher. Kisa may mga aning mga classmate nimong nang bully. Basin kini nang bully nimo dagko panig ilong kay sa imo, ug mas baho panig kay sa imo. Ngadto sa nang bully, dili ni maayo na inyong gibuhat yung ani, kay wala ba perfecto nga tao, ingong sila bitaw nga magtudlo kun nagkag sa usa ka tawo nga mao ni mao na. Remember nga ang imong index finger nagtudlo niya, pero ang imong middle finger, ring finger ug small finger nagtudlo nimo, Tuway ka nung tudlo, di ba? Ang tulo ka fingers na paingon nimo, ang usari paingon dito sa imong gustong ibuli. So, dili na siya. Ang bullying is not only physical, It could be psychological. Cyberbullying is quite common. Ug na pananglitan cyberbullying ang ilang buhaton, i-strike out, i-delete ang ilang number sa imong gadget para nga di na sila ka-reach nimo. Isumbong ni siya sa imong teacher. Ayaw lang pag-ilom-ilom na. Okay? Ug di mo tagad ang imong teacher, tawga ko kay at naning batikos na ning imong teacher, tikse ko kay tinga na imong teacher di mo nangad. Kaduha pangutana, halos matag adlaw may ikasulti gyud silang bati o ikasaway nako. Ngano may mga tawo mga yun nagoy mga tawo kung ngita lang gyud og lingaw ba? Ay muon kang kalingawan o kasaway nimo. Nganong naamlay naay mga yun parera ka naay mga tawo nga mangawat, naay mga tawo mga muhimo og mga butang against the law, mga anti-social ba. Daghan ra ba gyud ni sila magkasinabot og bully nako. Sa ako nang giningon, isumbong ni sa imong teacher. Ug di mo tagad ang imong teacher, kuhaan ang number sa imong teacher kay akong tawgan, kay ako nang kasaban. Alright, ito bitaw, isumbong ni sa teacher.
nga to sa principal o nga to sa guidance counselor para makul ang atensyon aning mga nang bully nimo. Ug kung dili ni mga classmate nimo tanan, sumbong ni sa mga sa barangay captain. Ngayon naman ay tambag ni Dr. Rene Obra, diya sa Negros. Kay dili ni maayo ni ilang ibuhat. Ikatulong pangutana, naning kamot bayag gyud ko unta nga dili lang mo react, pero murag sobra na manggod. Dili gyud kalikayan nga ma-depress ko sa una ko ni pagdawat. Mao lagi na. Ngitag pamaaging maputol ni og ayaw mga mukuan lang ka, muluom lamang ka. Basing mag-suicide nung ka. Mabini sa mga inungdan. Ngano mga estudyante, pareha sa mga edad. Kung na pag-suicide, tungkol kay gisigig bully. Kung nga to sa mga nang bully, may mabagunungon na ninyo. Kaya wag ni kadulot nga maayo sa inyong isig katao. Kay may mo dakog ilong, basing pag magsukdan na yung ilong, mas dako pa ng imo. Di ba? Oo. Tay baho, basi pog baho, tay gwa poy anti-deodorant. Dalabaw po tingali po silang walay anti-deodorant. Di may nga na lang, isumbong. Kung standby ni, isumbong sa inyong barangay. Ikaw pa, tapos sa pangutana. Ingon sa kumama, pwede ko nun silang makiha. Tinuod ba? Mapriso ba sila? Pero maluoy sa kung mapriso sila. Mga siyam baya ni sila. Sa may akong buhaton. Ayaw na ng kiya-kiya. Porbida kalabad sa uwan ng kiya-kiya. Ako experience ng kiya-kiya, no? Makwartahan naman ka sa bugado. Kunyari kapatya sa puspon. Yang imong gikiha, tao sa mayor. Epekto. Para aksyonin na lang niya sa barangay level. Sumbong sa inyong barangay captain. O sa inyong principal. Ana na lang. Ayaw na lang anang kiya-kiya. Mapriso, dugay kayong proseso, makagasto lang ka. Okay? So, balikon ako, akong experience rin kiha traumatic. Gawas ka makagasto ka, ganyan lang kwarta magasto nimo. Stress, panahon, emosyon. Maligay, may stress ka. Kita pag away, kita pag sumbagay, way oras. So, mga na buhata, Maylin, sumbong sa principal o sa teacher, nasa eskwelahan, o mga outsiders ni sila, isumbong sa kanang barangay officials. Alright? So, nakasabot ka sa kung speaker ni Maylin, nung gato sa libuan, millions ka naminaw sa itong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra, with Atty. Eileen Bathan. Makanunayon nga mag-alagad kaninyo. Tambag may taman sa mong kaya. Pero daghan sa may limitasyon. Ako daghan sa kong mga butang mga may bali. Pero maling kamot lang. So, until the next time, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayon. Handumanan so sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Emma. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, I never knew love. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sa iyang kaagi karon? Mukaning sa kababay nga nagtuyo sa Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Emma. Robert, dili pa ko rin ng butang, ha? Di ba ako nag-eskwela pa ko? Di ba ako mananginit sa dangin mong lawas ron? Padanas kayo sa mong lawas, Emma. Ako'y bahala ni mo. Robert. Kinuo ko. Pila na ko kaadlaw nga dalit. Ang saon na lang kumaptos ko. Patay gid ko ning mama kong pananglit maptos gid ko. Dili ni mahimo. Ako pa hibawon si Robert ani. Unsa? Nagduda ka mabdus ka? Oh, Robert.
Unsaon man ni nato? Silahay ka pala ka. Andam ko mabarog sa tong anak. Pananglit og mabus ko ka. Salamat, Robert. Pero aros pag siguro, magpalit na tagpiti. Positive. Mabdos ka di ay ko. Ay gagol. Matod ko andam ko nga mabarog nimo ug sa tong baby. Hilom na. Ay napagilak. Uy niya, mga tubang baka nilang mamagpapan ako. Oo, Emma. Bogo ka nga pagkanak. Di ba niingon ko nga di sa maguyab-uyab? Pasaylo ako pa. Dong husto na. Paunsa pa man na nimo nga naa naman na. Asa naman ang lalaki nga nakapamabdos nimo, Emma? Ingon siya mga muanhi daw siya. Paniya ka dayon. Kay gusto kong makailan ang tawana. Opa. Dili siya makontak. Ginoo ko. Robert, maluoy ka. Tubagain taon ko. Ayaw na paglao matong tao nga nagpamabdos nimo. Kay klaro na lang. Wa to'y plano nga muako sa iyang obligasyon na nimo. Igo ka lang gitilawan na to. Nakpaghilom na. Ni Arami, dili ka na mo pasagdan. Kining nahitabo nimo karon himo kining leksyon. Og paningkamot para sa imong kaugalingon. Ingon man sa umaabot nimong anak. Ma, okay na ba kung ibilin ako ni mo si Inday? Ha? Asa man day ka? Mangita akong trabaho, ma. Dili pwede nga isalig ako ninyo ang tanan na mong kinahanglanon sa akong anak. Emma. Kinahanglan ko ni buhaton, ma. Para sa akong anak. Ay, salamat intawan. Nga nadawat sa akong gi-applyan ng groceryhan. Maayos sad kay dili ra kayo layo ang mall sa amo. Dili ra kasag pliti. Salamat, Lord. Makasugod agad intawan kong trabaho, ugma. Here's your receipt, ma'am. Ganahan ko nimo. Unsa, ma'am? Makadani ang imong mood. Keep that up, ha? Mas maayo gid nga smiling kang moatubang sa imong customer aron maganahan sila balik-balik ninyo. Salamat, ma'am. Tip na ko nimo. Unsa, ma'am? Sige na, kuhaan na. Thank you kayo, ma'am. Balik-balik. Maudahing nagsigitog pang regards nimo ang tagalaing department kay kusog mo di kay kamo pahiyom good. Ha? Naamay nagsigig balik-balik din hi. Mura kada adlaw kina siya mohapit din hi kay manglili ko ni duty baka. Kinsa man? Si Michael. Ha? Ibugid kaayo siya nimo, girl. Ningon ka rito siya nga atngan kuno kaniya inig-uli kay makigistorya siya nimo. Unsa? Makauli na gid intawon ko. Magdali ko, Bikay. Gimingaw na kayo sa akong anak. Ay, ma. Kaila ka na ako? Ako na si Michael. Ikaw ang... Oo, ako may sige pang regards ni mo. Michael, sorry ha. Pero ang tinuod, awa ko'y tayong paraan niya. Naana ko'y anak. O gusto na kong i-focus na akong oras o atensyon niya. Emma. Grabe sa kaday, uy. Wa man lang gini mo hatagig chance ang tao nga maka-explicar nimo.
Gibastad naman dayon nimo. Dahil na ako'y anak. O dali ko gusto nga mulaom siya nako. Usa pa, di ka na sa kong nasakitan. Kalit lang nawa ang amahan sa akong anak nga, wa ko mahibaw ko na unsa og asa na karon. Pero day, dili man parehas ta ng lalaki. Unsa may kasiguruan nato nga dili sila parehas. Kana sila, maayo lang na sila mastorya sa una, pero kadugayan ay nalang ta. Parehas na silang tanan. Emma. Ikaw? Ni anasad ka? Oh, Emma. Og pag nadaan lang sugod, kay gikan karon, kidawat mo. Kuwaon ti ka din og ihatod ti ka sa inyo. Michael, Seryoso ko nimo, Emma. nakalitan lang ka. Sa ako rin giingunan ako'y anak. Pero wa kay bana. Michael, Sagdi kong ipamatuod ako nimo nga ganahan ko nimo. Og seryoso ko sa kong tinguhan nimo. kapuyon ka lang. Ako kung kapo yun. Mupahoy gud. O man, balik na sa. Ay, ambot ni mo eh. Ay, asag uni mo eh. Emma, bangon diha. Nakay bisita. Duka pa mo eh. Kasi may bisita na ako. Michael, man kuno iyang pangan. Nagstorya na ganito sa imong amahan dito sa silong. Gipatagay sa imong amahan. Murag, nauga na lang to na, kay murag kubog-kubog na ramag ito da. Unsa ma? Oh, ayo kay nagmata ka na diay, Ima. Ay, Emma. Ba? Baka sa'yo ba niyo nagtagay? Imo naman hinoon naghihubog akong bisita pa. Mas mayo ng hubog garon maklaro na to ang tinuod. Kaingon sila kung hubog ang usa ka tao. Masulti yun niya ang tinuod ang tumong o kibati. Pa? Sir, seryoso lagi ko sa imong anak. Kung sugto lang ko niya, di na ko siya pasagdan ingon man ang iyang anak. Andam ko siyang pakaslan. Michael. Unsa man, nawasan na ka? Oo. Salamat ha nga. Di pa katulog sa kunin mo sa inyo. Kinahanglan. Dili sa kumusabot no nga, papaulion kang hubog. Maunsa pa lang unya hinuon ka. Sa sunod gani, kung muinom ka, pagbilin para uli. Ang tinuod, dibgid ko manginumay gud. Niinom lang ko ato isip respetar sa imong amahan. Michael. Seryoso ka gidain ako. Emma, di ko buang nga mag-usik-usik sa akong panahon ng effort na muatubang sa akong pamilya. Kung binuang pa rin tanan ako, ganahan ko nimo. Ug tinuod ang akong gisulti. Kung imo lang akong sugpon, andam kong pakasalan ka. Michael. Di ko gustong mag-desisyon din ka. Hatagan di kag oras o panahon sa pag-una-una sa tanan. Andam kong magpaabot hantod nga magustuhan ko nimo. Gusto lang ko masayod ka nga. Niyara ko din ni Perme. Michael. Open my eyes. Kung para imo gid usa ka tawo, andam siyang mudawat sa imong kagahapon. Tungod sa hitabo nako sa una, gilingon anak kadali para nako nga ihatag akong pagsalig og balik. Pero tungod sa sincerity ni Michael, dirisgo kog balik sa gugma ug wa gid ko magmahay. Tungod kay sa pagkakaroon, malipayon mis among kami niyoon uban sa among tulo ka mga anak. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Emma nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit nga iyang gipangayo awit ni regulahan. I never knew love.